Tor, asa man ani Tor? Tidak, pala na, pagkutan ng lubi. Pitinaghanan lubi sa gabal ka sa dahil niya himuon. Maghimo de tagdaik dre Tor. Nganong dili man ta mangarkilag bako Tor, nganong palapalahon pa man. Ay na, sig reklamo diha trabaho na. Mahal kay arkila sa bakhuron. Di ta kabayad sa tumutong eh. Inutang ani, mahal kay expenses. Hinoon, kwarta-kwarta gyud ani kay palapala ra may tirada. Mao gani pagkugig pala diha, kadagan patag lubi palahon no. Yate, ako ra isa magpala ani Tor. Ay kabala ka, kinako gi-hire duha. Turo, nagpadoong na. Boss, asa na pinta boss? Sige, dire. Parking gini, parking. Boss, napalit sa dump truck. Sige, reklamo. Okay. Laina po na nga kontraktor oy. Di mano may tirada ani bay? Dapat unta dako inig budget na untay dump truck na puntay bako. Kariton ra may gipadaan na mo ani. Unsa po ning isa nagkalpala ra man po dapat bako untay gipakalot ani. Lubi ra man ni. Sige, bulong pala. Buta niya. Galita. Sige. Dapat ha, wala mong pahuay. Ako ra. Kay kontraktor ko ninyo, ako na pasildo ninyo. Wa jud ni klarong ka kontraktor ba? Gikurap magkakatutong sweldo ani. Pila na ka bulan? Butaw man atong sweldo pirmi. Matay boss, murag nahiringan man ka. Ay kabala ka. Di sa kumudawag sniperon, sunubulan ra. Sige na. Trabaho na. Sigpahuay. Sa muka po dani oy. Sige, biyahe na. Boss, dapat tumano na to ni. Sa kauras ra. Hinay mo kito mga trabante. Kansi kita ni ba? o gani no, dapat bulo kang kalot diha para makatumbat ang lubi. Dira ka, pahuway sa ko. Yati, buguyag yun mo, boss. Uy. Boss, way painit diri boss. Asa man si Busing? Naa dito sa unahan. Naikisurbe. Duda jud ko ani nga flood control ba? Murag gikurap yun eh. Murag ana jud pre. Tanawaw kariton ray issue. Walay dump truck. Wapo ani pre. Pahuway tao nya na tabalik. Bitaw no. Sige, last na nato ning unload. Okay, plaster na kato kargahan. Tama na, bukat na kayo. Ayaw pala biim, murag ikaw muguyod ha. Tara na. Matay, luuyas duha oy. Lamang jud ning padikit tas busing na to ba. Oy! Ano wa pa man ni natumba? Matay boss, nagduha ka oras na lang. Wa pa man namalik ang duha. Puti ka may sigit tag sildo. Daway trabaho? Lugi tani ba? Anong malugi makabos nga wala magkananuldo. Tus tingog nimo ba? Madungan ta silingan. Silduhan lagi tika. Kano sa amo ko ni mosulduhan boss? Silduhan tika. Kung mamunga na ni lubi ha. Yatis, na ba ni puruhan mamunga ni lubi ha boss? Aw, ugi ni mamunga ni lubi ha. Wa kay sildo. Ana ra man na. Ay way klaro ni. Uli na ko boss. Sige, laka uli. Kamangita ko lang sa bante. Uy, naaram ray mo dra. Uy, Brad, natumba na lubi. Pandamay mong duha, wala mo na malik dito ah. Brad, ay nasig pungwenta Brad. Kaya di man gyapon ta sulduhan na to. Suluhan ra gyapon to niya. Mao gali no, padikit pa ko. Dili man gyapon ko sulduhag, dili mamunga ang lubi. Sa may mas maayong og ilubong to natong kontraktura dito. Bitaw. Murag ganahan ko ana. Total, wa bitaw tay klaro ilubong na to. I-charge sa guna tong namising natagags bangag ba? Kung dili, natabunan sa dike. Bitaw, marag nindot yun to ipadugo ba para ligon ang dike. Bitaw, tara! Ito arang buhay ang kontraktor pre oh. Bunali din ha? Sige, ako rin bahala. Agay! Da! Daga na, kitabunan na to! Sige, trabaho na! Yate ka burmana ka. Tarunga! Kaya ang dahil yung mo! Hindi pre, limpyo pagkatrabaho ah. Quits, kontraktora. Bakit ka sigura? Tara!